Samdan ang usa ka 11 anyos nga lalaking estudyante human nagguyod sa kalsada dihang gilabni sa mga kawatan ang iyang bag ug cellphone sa Midsayap, Cotabato. Ang insidente nahulikam. Ang detalye sa report ni Jess Tony Humamil. Sa pool sa CCTV ang pagkaumod ug pagkaguyod sa 11 anyos nga grade 6 student kanailang si alias Janjan sa National Highway sa Barangay Sadaan sa Midsayap, Cotabato pasado alas 12 Miyerkules sa Udto. Sa investigasyon sa Midsayap PNP, nagbakta sa kilid sa highway si alias Janjan gikan sa tulunghaan. Diyang gilab ni matud pa sa mga sospek nga sakay sa motorsiklo ang iyang cellphone, lakip ang bag niini. Gisulayan pa niya og ilog ang iyang cellphone gikan sa mga sospek. Apan wala na niya kini nakuha sang litdayong bisutoy ang mga sospek. Hinablot yung kanyang cellphone. So, apan na sense ng bata na hinablot ang kanyang cellphone is pinigilan niya ito na hindi sana makuha, no? Kaya nakalagad yung bata kasi on board sa motor yung dalawang suspect. Naguyod sa kalsada ang biktima hinungdan nga nagkapangus-pangus og nabunog kini sa paa ug nawong. Gani makita pa sa hulagway nga nagisi ang short pants sa biktima. Gilayon siyang gidala sa ospital ug naa sa maayong kahimtang. Minor bruises lang, although may mga pasaka yung parang gasgas, no, sa kanyang hita, sa kanyang mayroon konti sa kanyang mukha kasi kumbaga nasubsob, no? Nasubsob yung kanyang mukha. Hinuon dunay persons of interest ng Midsayap PNP ug nasuta nga nalambigit sab kini sa nagkadayang pagpanglungkab ug snatching incident sa Midsayap ug sa kasikbit nga mga lugar. Doon sa background namin sa suspects is involved din sila sa mga snatching incidents doon sa ibang and then 2021 based dito sa background natin is meron din silang robbery case. Same yung nila, yung parang modus nila pag-snatch ng cellphone. Wala na miluwat og pahayag ang pamilya sa biktima. Nagpadayon ng investigasyon sa otoridad sa insidente. Samtang ginahanay na ang kasong robbery batok sa mga sospek kinsa padayong gipangita. Kasi may persahan talaga na pagkuha ng so pwede tayong makapag-file dito ng robbery against sa dalawang suspect. Okay. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.